Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Dini sa nag-inusarang sibianan sa mga mamumuo. Kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang pagtuki. O kini inyong alagad, si Pagtuki Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagparuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Enero 10 karon adlawng Sabado 2015, o ang ato ang sinulog special, mao ang sinulog kagahapon ug karon. Again, ang ato ang topic karong buntaga sa ato ang sinulog special, ang atong titulo, Sinulog kagahapon ug karon. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, tugutin ako sa pagpangayog katahuran sa pag-usab kaninyo. Labi na gyud no, ining bag-ong tuig no. So kaninyong tanan, Happy New Year. Labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan nga anaa diha silahang tagsa-tagsa ka panimalay, sa ilang tagsa-tagsa ka panginabuhian no. Kamo nga anaa diha nga nagpaminaw sa inyong mga radio set, mayong buntag ug pitsenyor no. So taud-taud lang aw kaganina lang gihisgutan no ang mahitungod ni kang ang kaplag no, kabahin sa kaplag kang Senior Santo Niño karon usab sundan sab ni sa ato ang programang pagtuki, kabahin gyapon, kabahin sad sa sinulog no. So mo na nga nindot kayo atong topic tungod kay daghan kitang makatunan mga higala ug masayran kabahin sa ato sa balaang bata nga si Senior Santo Niño ug ingon man sab sa kalihukan no nga kuyog niini sa pag-celebrate nato sa kapistahan, mao kining gitawag nato og sinulog no. So muna nga totod ato ning hisgutan kuyog sa atong mga bisita ang mga kasayuran no kagahapon ug karon kabahin sa sinulog. So kay bawo man ta nga dugay-dugay naman gin siyang nagsugod mga higala, gisugdan ni siya ni adtong 1980. So nidagan na kita og mga pila na katuig, 2000, that's 20, mga around 35 no years. So dugay-dugay na gyud mga higala no ang maong kalihukan o maong kasaulugan kining sinulog. So mao kana kuyugan ta sa atong mga bisita karong taud-taud. Kuyugan ta ni Executive Director sa Sinulog Foundation, si Director Ricky Ballesteros. Kuyugan usab kita no live dinhi sa atong studio sa Project Director sa Sinulog Foundation, si Ma'am Dali Susara. Mukuyog usab nato dinhi sa studio ang pag-umangkon no sa nabantog na kayo nga keeper of Sinulog Dance and Beat, ni Anhing Esteleta Titang Jola, iyang pag-umangkon si Ma'am Carol Jola no. Unya kuyugan usab ta sa kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage Unit, si Dr. Jocelyn Hira no. So karon na siyang taud-taud mga higala. So nindot kayo kay kana sa ako nang giingon atong hisgutan no sa may mga practices no kaniadto o karon no. So daghang mga pangutana nga atong ipaabot no sa ato ang mga bisita, haron ilat ang masayran, ilat ang mapaambitan no sa mga kasayuran nga siguro kitang tanan nag-celebrate sa sinulog apan wa ta kay bawo sa iyang kagahapon, sa iyang history mga higala. Nganong niabot na ni karon no. So ato nang sayran, ato nang tukion kuyog sa ato mga bisita mga higala. So moingon kita nga kada every third Sunday of January. So karon ang atong pizza 18 no, sa ulogon siya sa 18 sa Enero, mao kana ang ikatulong Domingo. Ang katawhan no gikan sa lain-laing matang no sa kinabuhi mo anhi dinhi no sa Cebu, haron mo pay homage to Senior Santo as well as the Cebuanos pageantry of faith nga sinulog. So kini siyang maong sayaw gisugdan in order to honor the wooden idols of Cebuanos ancestors. Sinulog now, as historians say has become the link between the country's past and its Christian present. Moreover, the first organized Sinulog parade happened in 1980. No, gipanguluhan pa to ni Sir David Odilao Jr., the Dean Regional Director of the Ministry of Sports and Youth Development. From a small ritual to a grand Mardi Gras,
Sinulog has certainly evolved through time, no? So mo na nga sa una simple ra gyud kaayo to nga parada, no? Nya gamay pa kayo ang nag di-appeal no sa parada kasagaran mga estudyante pa nato, no? Kay lagi gipangluhan man to sa Ministry of Sports and Youth Development. So muna nga ni-evolve siya mga higala karon makita na nato no nga every year nagkadaghan ang mga participants niya, nagka-aligre sad no. So today ang mga pangutana, what is the essence of both religious and cultural sinulog, no? Years after it was formally organized, do people still know the reason behind the celebration? So muna no, muna importante na tong may bawaan unsa man gyud rason niini nganong nag-celebrate ta nga ingon ani no. Are we still observing the original sinulog dance or are there some innovations? So makita man na nato mga higala nga sa simple lang kaayo nga mga dance steps karon medyo nanay mga innovations no nga nakita nato. So ato ning sayran mga higala gikan sa atong mga kadagkuan no sa Silnundog Foundation ug sa pipila nato ug sa mga bisita nato karong buntaga mga higala. So amo mong giawhag sa pagpadangat no kung aduna moy mga pangutana o gusto mong namoy mga suggestion o mga ideya baka nga ipaambit on air, tawag lang no sa ato ang mga numero dinhi sa studio no, ang ato ang pagtuki hotline ang mga numero 256 1679 o baka sa 255-5754. Again, 256-1679 or 255-5754. O baka ipadala ang inyong mga mensahe pinagi sa itong pagtuki mobile. Ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. So mao kini ang mga numero mga higala diin inyong mapadangat ang inyong mga mensahe unya ato na siyang basahon live no dinhi sa atong studio during sa ato ang programa mga higala. So mo na nga giawhag mo na mo sa padangat no sa inyong mga mensahe mga higala. So kamo nga naa diha sa inyong panimalay. So pakusgi ang ato ang volume no sa ato ang radio sets. Unya day ato ding ipahimuslan ni higayon no sa pag-greet sa ato ang mga nagsunod kanunay nini nga tong programa diha no sa Lahog si Remy nga naminaw karon kuyog sa iyahang mga silingan no ug yan man sab dito sa Tinaan Naga nga nagsunod yun no dili gyud nila gisipyat no wala na sipyat ang pagpaminaw mga higalaw yan man sab mga kaigsuonan nato dinha sa lain-laing lugar no sa Leyte, sa Camotes Island unya diri sa Bohol area dito sa Siquijor no pipila ka bahin sa Mindanao ug yan man sab dinhi sa probinsya sa Negros ug sa ato ang probinsya dinhi sa Sugbo no. So kaniyong tanan once again Happy New Year ug Pitsenyor kaninyo no. So muna nga magkuyog ta karong buntaga kay ubay-ubay gyud no nga ato ang pagaisgutan kuyog sa atong mga bisita karong taud-taud kay ilatang masayran no unsa man gyud sinulog mga higala. So kaniadto ako rong maobserbaran sa bata pa ko diya sa Colon area once magkuana sa ulog na sa nobenaryo or 9 days no ano novena sa Senior Santo Niño daghang magsuroy-suroy no maski asa lang nga iskina nga magsinulog no magparada no nya nagkuyog sad nga itong mahigala ang mga dagkong higante no so maski asa lang no way ruta asa mo agi so imong masugatan no muna nga aligre no simple ra kayo itong parada apan makaingon ta nga daghan no ang nakasudong niini daghan ang malingaw labi na gyud sa mga kabataan no kay kuyog man sad ang mga higante no apan kana lagi ang pangutana unsa man gyud ay purpose unsa man gyud ay rason nga ato ning gisaulog for the sake lang sa ulogon apan sa atong nasayran naa gyud ni siya kanang history no nganong ato ni siyang gi-practice no atong masud-ong every time nga mag-celebrate sa kapistahan ni Senior Santo Niño. So kana no karon gani atong mga participants.
sa layo pa nagsige nagpractice no mga higala mga tag duha ka buwan sa dili pa or tulo ka buwan sa dili pa ang kuan ang ang sinulog naana na siya pirmi no so mo na siya nga gipangandaman gyud nila so mo na nga makaingon ta nga grandioso gyud kaayo no ang pag-celebrate labi na karong panahon na kay gipangandaman gyud gigastuhan gyud no so mao na diha mga higala so di na to langano no atong introduce ang ato ang bisita karong buntaga unang bisita ang kasamtang executive director sa RAFI Culture and Heritage Unit si Dr. Jocelyn Hira. Ma'am Joy, maayong buntag. Maayong buntag, Sir Tats. Happy New Year. Happy New Year, ma'am. Unya, sa atong suking tigpaminaw mo, ingon man dyan kong suki na ko, kay ganahan man dyan kayo kung magbalik-balik din his pagtuki. Suki yung kayo. Suki kayo. Yeah, ma'am, human sa ato ang pag-abag no, sa mga biktima sa Sinyang, karon balik ta. Balik na ta. Balik ta, unya, ang nindot kayo, ma'am, kay atong gisaulog, no? Sa pagsuod na to sa bagong tuig, musunod man gyud ang selebrasyon dayon sa kapistahan. Mo na nakanindot sa Cebu, Sir Tats, kay gikan na tao ang kuan Hesukristo. Nindot sa gyud kay no kay gikan na tao si Hesukristo nga atong pag kuan no pag celebrate sa ihang katawhan karon ni gamay na siya, ni dako na siya no, Ni dako na siya. Ni dako na siya unya. Mo na naka kuan makanindot sa Cebu mo ni nga nindot kay ning imong topic karong buntaga kay atong labi na gitong wa nakasabot no kung nganong ato ning gibuhat ug unsay mga sinugdanan niini. Labi nagyudok Joy, yung mga bagong henerasyon ba nga ilang naabtan ang karon ng kuan, karon na nga grandioso ayo nya alegre kayo, nya kay colorful kayo. Pero atong isgutan Doc Joy ang mga nangagisad. Ang akong unang pangutan Doc Joy, did our ancestors perform the sinulog even before the Spaniards came? Ang kuha mo gud ani Sir Tats mo ni nakanindot ani no kay kung moingon di ba niabot ang mga katsila kuan 15 atong 1521 no si Magellan unya pagkahuman katong kay bawo man ta nga ato unsa nang gi-celebrate no gi-commemorate ang kuan ang unsa ni Battle of Mactan kay dito man ang significant adto nga napatay si Magellan pero katong pag-abot man gud niya sa 1521 mao mo sa tuy pagdani niya aning bata nga Jesus no nga iyang gihimong kaning kuan kanang siya ritual. Iya man tong gift sa kuan no ni Queen Juana. So mo to unya nagkuan man to, nagkagubot man to atong mga panahon na unya nindot sa kitong mga accounts di lang sa nato hisgutan kay unya lang tas Marso ana po. Kanang so ang why na hitabo sud sa 44 katuig hangtod ni abot si Legazpi dinhi ug didto nakit-an na sadtong kuan katong bata nga dinha sa kahon unya ni ingon sa account nga kung diin nakit-i ang nga balay ang katong bata nga gisud sa kahon diha pud niya gitukod ang simbahan no so mo na at least ang kuan no so sa ato pa ang atong pangutana ani Sir Tat sa sawa pa ang 1521 nga pagbalik ug ang 1565 nga pagbalik ni pag-abot ni Magellan ug pagbalik ni Legazpi aduna bay sinulog dili kay nato ma direct no wala kitay direct nga source kay ang atong ang historians man gud ang kaning mga kuan kinahanglan man siya sinuwat pero niingon nga dunay mga rito nga gisunod ang atong mga katigwangan nga pananglitan kung mag naiayuhon or pananglitan naagyoy kuan ay sayo in fact sa account ni Pigafetta niingon siya nga hanas kaay manayaw og motugtog ang mga sugbuanon no so inana pero ang kuan sumuni nga ang explanation man gud aning sinulog karon niingon sila nga kanang sayaw kini nga ni-imitate ni kuan sa kanang sug sa suba no so mo ni siya ang kuan nato mo ni nga I'm sure nga dili man gud sa antropolohiya ang siyensya sa pagtuon sa kultura ug sa mga tao dili man gud na mogamot ang usa ka bag-ong tinuhuan kung wala siya gibasihan no so sa ato pa kaning mga practices karon I'm sure
ang akong sigurado gyud ko nga wa ni siya nga nagsugod og zero. Kung dili do na gyud na siya gibasihan Sir Tats. Muni ang problema nato karon is unsaon na nato, no? Pero mao maning ang siyensya, mao bitaw ning ang siyensya sa antropolohiya ug sa social sciences nagsigi pa gyud siya panguan pagduki-duki, no, investigate kung asa gyud ni siya gikan, but we will take it nga kanang kuan nga naa ni siya mga rituals, naa gyud ni mga ritual kaniadto kay sawa pa ang atong sawa pa nimo abot ang Kristyanismo, do na may mga ritual, do na gutay ritual sa pag-ayo sa masakiton, sa sa tanang aspeto sa kinabuhing Sugbuanon or kinabuhing Pilipinhon. Parte na gyud na ang pagsayaw ug ang pag-ampo sa kuan sa atong kinabuhi ug sa kultura. So that's before the Spaniards nga niabot sa ato, Doc. Now, unsa may nahitabo, no, sa sinulog nga gi-practice nato pag-abot na sa mga Espanyol? Mo na ni ang nindot, no, kay ang pag-abot sa kuan, pag-abot sa mga Kachila, murag ang matanaw nimo bay kuan namay kuan documentation sa nagpabunyag sila, in fact 800 ka buok ang nagpabunyag. Atong higayuna, Doc. Atong higayuna nga Okay. pag-abot ni Magellan atong Okay. 1521 unya na ay. So ang kuan ani nga dunay, I think ang nakanindot sa atong kultura kay open ta sa pagkuan sa pagdawat, no. So from kuan so mo ni nga nadawat gyud to ang kuan kinaman the fact na i-baptism pero di kahibaw kung ang unsa gyud ka kuan ang practices, no, kay mulanat man gud ni siya dugay Sir Tats, una gyud siya completely nga kuan madawat sa mga tao, no, pero ibutang nato so doon na siya well from perspective sa mga accounts nga atong makita na doon na siya hinay-hinay nga conversion, kay kung makita nimo ang practices karon kung ano man gyud kayo lawom na man gyud kayo ang iyang practices unya mismo kanang kanta nga kuan batubalani sa gugma, no, nga naa na siya kuan balik ang batubalani manggod sa kuan magnet man na siya, no, nga importante sad kay sa healing kanang mahinumdum ko nga sa mga kanang aita bitaw nga naay mang kuan sila man ni ang ethnomedicine, sila gyud nay kanang manguha sa mga tanom gikan sa bukid ug sa kalasangan para mo tambal. So kiniani so mo ni ang kuan nato, so ang kuan jud dili nato makitaan kung unsa ka kanang unsa, but we know nga nadawat gyud siya kay ni kuan man gyud siya kanang nigamot man gyud ang practice, no. Doc, niabot natay usa ka bisita nato karon, Doc, si Ma'am Carol, no, ang pag-umangkon sa nabantog na kayo nga the keeper, no, of Sinulog Dance and Beat nga si Anhing Estreta Kitang Diola. Mo ni siya gibinlan, Doc, no? So Yeah. Ma'am Carol, maayong buntag, ma'am. May buntag sa may buntag Nya, ma'am, ayaw kalimti pag-greet ang imuhang mga pamilya, mga higala, no? Labi na gyud ikaw, nabantog naman gyud ka, pirmi naman kang makitaan sa TV, pwede nimong i-greet, ma'am, mga to ang mga suking tigpaminaw. oh okay na may buntag kanin yung tanan mga tigpaminaw ning DYLE, may buntag ninyong tanan di ana sa ko sa istasyon. Okay, Ma'am Carol, taga-economy sa imuhang saysay sa dihang gipasa, no, ni Anhing Titang ang iyahang gihimo, no, matag higayon, no, nga maghimo ta sa labi na gyud sa kapistahan diha nimo giunsa man pag-transfer, unsa may mga sugilanon, Ma'am Carol? Kalit man yung pagbili ni Inday Titang nako dito man niya bili nako katong ako na ni silbi niya dito sa ospital. Ningon siya nako nga Dairol kanang wa man koy laing kakuanan kabinlan kay ikaw ra may pirmi na kong makita karon nga niya nagkasakit ko. Okay. Mao ning ako ihangiyo nimo day. Dawata ang akong ibili nimo nga kabilin sad sa akong mga ginikanan labi na gyud atong akong amahan nga si Turang. Ay jud pat siya day. Ana
siya. So, Ipadayon gud ni ang atong sinulog kay mao ni atong tradisyonal nga gibili ni Tatay Turang. Muna yang So nagsugod gid ni Tatay Turang. Oh, Ah, ang okay. Tatay Turang. Okay, so gipasa ni Ipasa ni Inday Titang. Okay. Si Inday Titang mo siya mo tudlog sayaw, Mhm. siya pa di mo tambol, Mm. siya pa di mo dala sa mga bata nga mga bata dili ba pull-an nga mo practice. Pero Ma'am Carol, sa dihang buhi pa si anhing ng titang, kuyog na gyud sad ka. Gamay pa ko, Gamay pa ka, apil na ka. Mga pilang edad mo ato? Siguro mga 6 years old ko adto. Kuguson pamanggay ko ni kanang Mario Estupo. Ilang isodre silang baga pa. Kay Bahon. man ko. Bahon. Bahon ko nila. Ilang Mario Estupo. Mm. Katawa ko mga kauban nila ni Jesus. Mm. Bahon ko nila. So, kay 6 years matuod old ka? 6 years old. Apil na mi. Apil na mo. Kami man yun. Kami, So mao na nga makita na to sad sa inyong grupo mga bata pasad nana. Oo. Okay. Unya, kanirong akong mga entrante, mga kaparintihan sa di. Parintihan sad, ang uban. Kadaghanan ni mga kaparintihan Okay. sa Ang uban mga silingan ra sudas komunidad. Silingan sa Okay. uban. Pero kumusta naman sa itong mga dagko-dagko na pod? Una gusto gay silang mo apil. gusto mo apil. Ako lang ginan nga. Ug naay sinina sige apil mo kay para man ni sa tanan. Kay kato sa tayturang may mga lak kinsay gusto apil basta pluvial na. Mo na nga, mga tiguang, di ko na naku inong ayaw mo pangapil. Oy, ang mga karaan ha, mga intrante sino, kinahanglan. Wari na mo sa balay, kaya aron sa pag-practice naman nato. Madilit na. Karon mangutan ako. Unsa magi traditional nga sinulog no sa inyohang gi-practice sa inyong grupo. Ang tradisyon na kanang pirmi na natong gikuan. Gigamit. Gigamit. Ang gibilin sa akong tatay, katong tatay ito kay gamay pa man ko, apil lang mo kanino. Okay. Buwag lang ko nila kadali, katong na menu, kanalagay mga menu, dadom lagi yun Okay. sa sumbana. Okay. O di karon ang primero jud ana, Yamada. Unsa man ang limada? Pagpapundok sa mga Okay, pagpapundok sa mga tao. Linya. Okay. Linya. Yamada. Pag humas Yamada, ripaso na na. Mupaso na na sila. Okay. O, pagpaso na nila, mubalik sila silang pwesto, ug naay bata nga mo alabasyon. Okay. Nga mo ingog matamis nga bathala nga pinalangga. Okay. O mao na ilang kuanon. Human ana, magsayaw sila og natural nga sayaw. Okay. Kung mayong kag natural nga sayo unsa may steps ana? Kanang toe forward, To forward. to Ang double steps, step backward. Okay. So Duha ka. sa ang muuna pila ka steps sa unahan? Duha. Abante. Mo Duha. abante. Abante duha nya mo atras og Mo double step bago na sa balik na so sa- i-double na sad. So murag gamay ra ang abante, daghan ang atras. Pero mahibong ta nganong mo abante gihapon ta, no? All right. So mo nay kanang simple or tradition nga pag steps no sa sinulog. Now diin man ninyo gi-perform sa una kung mahinumdum pa ka sa gamay pa ka Ma'am Carol, diin perform sa una. Diha rasad sa Mabulo. Diaras mabulo. Diha may mag-practice sa Mabulo. Okay. Unya, ang akong naibawan sa gikan sa gamay pa ko nga atod na naingon ani ko nga inig kuan jud sa Santo Niño di kasabado ana nga kanang pluvial. Oh. Di gyud na mahimo sila titag di mo manana mo. Oh. Tana tutag pluvial. Oh. Mo na to nga inig pista sa kuyog sa mis prosesyon Kuyog sa sa una. mga prosesyon. Inig kuyog na mo sa prosesyon dili mi ingon nga kanana ang di mi magsunod sa karo o kanang ang karo nasa mo tubangan mag-atras mi sayaw. Pero naay gyud mi lugar. Okay. Kuha nami sa Night of Columbus, naay Okay. gyud mi diha. Okay. Ang among ka sugat sa una nga among kasayaw sa tung unang panahon, utong Guadalupe. Okay. Kay mahinumdum magud ko sa una gamay pa ko nga diha sa Magallanes ba na, diha Legazpi ba na diha labi. Na ko yung mga masugatan nga ang question ni karon mao gyapon ako ma-picture sa una pa nga masugatan naman yak nagay higanti kuyog. Mao ba tong grupo hapon ninyo o lain pod? Katong naiganti nga tong sila si Inday Titang Oh. kanang maro sa gyapon. Mao tong gyapuha. Ang istorya Okay. to gikan sa tong Inday Titang. Okay. So maingon tampunga nga wala pa gyud ruta designated route atong sa una maski asa lang basta sudra duol sa Santo Niño Church. Oh, basta ini bista karon.
Manayaw mi diya sa Basilika. Diya sa tubangan sa Santo Niño, labayan magay mi kwarta. Kwarta ko damo taon na tumban. Nayaw lang mi. Nya human ana, mubalik mi ini gubo. Kay daghang biya mo imbitar na mo po niyo medyo arangan sa gamay, akan labi pa ng biloso, katong ako inihinumduman, manager sa Pepsi Cola. Mga tumi dito, magsinulog mi sa ilaha. Karon kanana ang inikahuman na mo inigubo, naaya po may simbahan sa Santo Niño. Humano dito may silang Senyora Tiling. Kaning agwitis nga bay nga pabisyon. Adto mi dito. Inikalas 2 sa hapon. Ikalas do sa hapon. Dito. Okay. So karon gisunod gyapon na. Nahitabo gisunod gyapon na. Si Kuana. Joy. Si Ma'am Joy na ang naa sa maong balay ha. Ako na. Okay. Ako na. Anton, masako gato si Ratiling kay di man to usa ka grupo nga pangalag Narda. Kadugo gyapon Inday Titang. Manoktok dito ilang Ratiling, ilang tanaw. Oy, si Titang na bana. Dili, ma'am, si Narda ni. Ay, dili si Titang may ako maghuot ko Titang bala na. Suki-suki na diay. Suki-suki. So karon gipasa na pod ni Nyora Joy Hira. Pero nindot man gud ni siya kung Yes, tanaw ni mga accounts niya Sir Tas i-connect nato sa atong Yes, istorya yes. atong ko ano nga duna pag-abot sa kuan gyud no ni na ang konsepto ana sa antropolohiya gitawag nga adaptation gi-adapt sa atong kuan mga katawhan sad ang bag-o nga relihiyon no. In fact ang simbolismo ani mao na ang kuan no ang baptism katong 800 ka buok na hitabo atong April 14 o sa panahon ni sa account ni Pigafetta karon ang nakanindot ani kung makita ani mo tungod kay dili lang ang grupo ni nang titang in fact sinang titang ang akong pagpangutanan niya ni adto sa buhi pa in town to nga usa sila sa grupo sa Mabolo ang grupo sa Guadalupe dunay grupo sa Basak no sa Basak so doon na ni mga grupo-grupo dinhi kani adto nga daghan unya for some reason murag katumanggong ko ana nga ang naka nindot manggod kay kanang sato pa daghan gyud ni sila kani adto nga ni adapt ni ini unya ang kuan ang kang nang titang ang nahitabo ani nga ni lungtad gyud siya tungod kay gisuportahan siya sa katawhan dunay kuan bad ang kani manggod mo'y gitawag nato sa tingali mangutana ang atong suking tigpaminaw ngano man gyud ning Ramon Aboitiz Foundation nga mag-apil-apil man gyud ani tungod kay sa dili pa uso ang heritage no or kanang kabilin nga kanang karon nga murag naghimo ng programa aduna nay sa tanang kalihukan kanang duna na ni si Senior Eddie ang papa ni Mr. Bobby kanang atong presidente karon kuan gyud kanang gi-appeal gyud ni siya pag negotiate nila sa pag turnover sa kaning Casa Gorordo Museum ngadto sa Rafi niingon gyud na si kuan nga appeal ni sa tradisyon sa balay unya atong mga panahon na visionary sa kaytos Mr. Eddie di ba nga kung tanaw nimo di pa gyud uso ang heritage pero ingon siya sige kung unsay mga practices sa balay atong ipabilin apil ang piyesta apil ang karosa ug kini usa ang sinug moy na atong tawag ana niya sinug sa Casa Gorordo nganong sinug man og gikan man na siya kay spoken ra manggod ning kuan sinug wa man tay sinuwat dili bi ni siya libreto no nga in fact ang kaning mga kanta nila ni Carol karon kanta nilang nang tita nga gikan pa ni Iklot og ni Noy Turang papa ni nang titang ato na ning gisuwat ron in fact mogawas niya ang publication ani Sir Dr. Joy, nindot na now nindot ato ng paladman okay. human lamang nining pipila ka mga mensahe okay. Kahibaw ba mo kinsa nakakita sa imahe sa Santo Niño human sa 44 ka tuig sukad kini gihatag ni Magellan ngadto kang Queen Juana? Siya mao si Juan Camos, usa sa mga Espanyol nga sundalo nga gipanguluhan ni Miguel Lopez de Legazpi nga niani sa Sugbo. Nakita ni Camos ang imahe sa balaang bata sud sa usa ka kahon nga kahoy kauban ang laing mga kahoy nga idolo. Kini si Pagtoki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauhing kalihukan o panghitabo
sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated. Nang harus og pasidungog ang lungsod sa Liloan sa gipahigayong RCBO program nga gipasiugdahan sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated kun Rafi ug pangagamhanan sa probinsya sa Subo. Lakip sa mga nadawat nga pasidungog sa lungsod sa Liloan mo Most Exemplary Local Government Unit, ikaduha sa Most Outstanding Local Unit sa maayong panggobyerno ug Green Champion Local Government Unit. Ang RCBO program gitambayayungan sa nagkadiyang pampubliko ug sa pribadong institusyon sa tinguha nga himuong modelo nga probinsya ang Subo. Ang RCBO program ubo sa Integrated Development Unit sa Rafi. Ang awarding niini gipahigayon niadtong Disyembre sa niaging tuig. Nihatag og pinansyal nga abag imbis mga relief goods ang Rafi aron pagtabang sa mga pamilya nga nabiktima sa Bagyong Ruby dito sa mihanang bahin sa Samar. Gibanaban ang mga mil-size ka pamilya ang labing naapektuhan dito sa lungsod sa Lope de Vega, Lapinig, Mapanas, Gamay ug Mondragon. Nakadesisyon ang Rafi nga pinansyal nga abag imbis nga relief goods ang ihatag aron magamit kini sa mga biktima sa pagpalit sa labing kinahanglanon nila. Mato di Dominica Chua, Chief Operating Officer sa Rafi, na ilang gipili ang Samar tungod kay mao kini ang labing naigo sa Bagyong Ruby. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Oboitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Oboitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.